Pasakahag kaso mga higala ni Attorney Manasseh Carpio. Bana mga higala ni BP Inday Sara Duterte Carpio. Kini mga higalang BSP o AMLAC. Human mga higala nga gibutyag dias publiko. Kini mga higalang ilang mga record sa bangko. Sa Pilipinas mga kaigsuunan, doon na tayo ginatawag nga Bank Secrecy Law. Kining Bank Secrecy Law mga kaigsuunan, sanglit nagtunhay man kini. Ang pinakaunod ni ini mga higala nga walay record gikan mga higala sa mga bangko. Kalabot na sa account sa mga tao mga kaigsuunan nga mogula o magamit in public unless otherwise gimando sa Korte Suprema. Bullseye! Bullseye! Mao na mga kaigsuunan. Karon ang nahitabo bay no? Basta-basta na lang nga kay lagi gisabpina no? Ang AMLAC pod misunod no? Nya mga record napakita. Sa side ni Bibi Sara, well, ang uban mo ingon nga, di na to ma-question. Gumikan kay si Vice President Sara Duterte mga higala is a public official, a public figure, and therefore could be subject mga higala to public scrutiny. No, pasanaa ka mga higala sa pampublikong opisina, pwede gyud kang ma-question mga higala in public mga katropa. Pero lahi ang istorya tingali, pag-abot kang Attorney Manasseh Carpio because he has never been to. Wala siya diha karon mga higala diha sa public office. Nagpuyo siya, nagpractice siya in private sa iya mga higalang profesyon nga pag-abogado. And until now, may higala, dili nimo siya makita nga apil-apil no? Sa trabaho mga higala sa iyahang asawa. Bullseye! Bullseye! Kadungog baka nga nagabuhi siya pamahayag no, mga higala gumikan sa mga patutsada, mga birada batok sa iyang asawa, ang Vice Presidente sa Pilipinas. Nakadungog baka mga higala nga sa mga issue ni Montulpo sa unang gipasanginlan pagtumboy si Sara. Unya-uyab kuno sila mga higala ang attorney sa ganito gab katong si Attorney Lopez. Katong babae ba nga gipriso nila. Katong gi-cite in contempt, may galatong batasan quadcom. Attorney Lopez, no? Oh. Pasangin lang to sila. Gi-intriga to sila, may higala ni Mon. Ni Montulpo. Nakadungog bakas bana mga higala nga ni hatag mga higala og mamahayag na suko. Because they have a private life. No? Tinuod mga higala si Bibi Sara, publiko siya nga figure, pero ang bana may higala nag-maintain sa iyang privacy. No? Not even mga higala in some issues nga usay matouch na ang ilang mga higalang ilahang married life, wag ilang family mga kaigsuunan. Ang bana nagpabilin mga higala nga walay komento. Wala na pasabot nga wasay komento but wala niya naghihimo in public in order to settle mga higala sa mga butang nga kayang i-settle nga walay kamera. Bullseye! Bullseye! Karon, syempre mga higala, lain ang tunada sa iyaha kung apil siya. No, apil iyang account, apil iyang income mga higala, gustong uting kayo nila ridon. And in his capacity mga higala as lawyer and private citizen, do iya gyud ang katungod mga higala nga mupasaka o sumbong o mupasaka mga higala reklamo niining nasangbit nga panghitabo. Human mga higala nga giuting kay lakip ang iyaha mga higalang no income kay lagi bana man siya mga higala sa Vice Presidente. Mupasakag kasong kriminal mga higala si Manasseh. Bana may higala ni Bisara batok sa Bangko Sentral ng Pilipinas o giumarosa may higala sa Anti-Money Laundering Council. Lakip ang pipila ka mga kongresista mga igsoon. Bullseye! Bullseye! Ipasaka may higalang reklamo sa Quezon City Prosecutor Office no karong adlaw Abril 27. Kalabot mga higala sa gingong paglapas sa Anti-Money Laundering Act, Bank Secrecy Law o Data Privacy Act. Yun lang. No, kana lang mga kaigsuunan. Kaya dili lamang god Bank Secrecy Law ang iya mga higalang kapalabanan, no? Kundi Data Privacy Act mga kaigsuunan. In his capacity as private citizen, mga kaigsuunan. No? Unya
matod pa sa kampo ni Carpio, ang kaso tungod sa aligasyon sa walay pagtugot sa paggamit o pagpagawas sa sensitibong pinansyal nga datos mga katropa. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Ambot lang kung Bullseye. madutlan ba ang lisngag og ilong ana? No? Ambot lang mga katropa. Kung madutlan ba si Luis Tro ana? Kaya sa sobra nilang pasalida karon yung mato sila nga tapuso na daw nila karon mga igalang April 29 unsa man ang 29 Miyerkules. No, humano na kuno nila mga igalaw niya mag-submit na silang report. Kaya pagkahuman na ng report nila sa committee, mga kaigsuunan, lalison pa man dito sa plenaryo. Unya daghay gaatang karon sa plenary ha. May mga plenary kadto nang naa dito ang 300 kapin ka mga kongresista. Daghay gaatang karon sa plenary mga igala sama ni Representative Irise. No? Si Irise may gala, di ba gina siya maka Duterte? Di po na siya may gala na maka Marcos, liberal man na siya. Pero nakahuwat yun siya may gala, kay mag-question yun siya, kay isa siya sa di mo to o mga igala sa kalaking Madriaga. Kay, nga ni magunang nahitabo. Kato sila Irise, kato sila Rufus Rodriguez, kato ganing dili mga miyembro sa ilahang Committee on Injustice o Committee on Justice. Ila man itong gipananggal. No, ila man itong gipananggal niya. Dili man ka kuan dito, igura man ka maka-manifest. Igura ka mga igala mo hatag manifestation, wala na. Pero ang mo sukit-sukit yun, no, sila Ridon, si Abante, no, si dili magmembro ba na? Oh, sila na may galay sabot-sabot ya. Karon ang uban may gala nga, di ba ta kapangutanaan na dito? Magpaabot ta kay naay plenary debate ana. Ang ubang congressman karon, balukas mga congressman karon mga igala pundo paniid eh. No, di man di na nimo na ikalimod mo ni mga igala trend sa politikas Pilipinas karon. Mga katropa, no? Nga whether we like it or not, sa nigawas nga survey po sa Okta Research bay. Kining Okta Research, di lang ko maingog kang kinsa, pero dili ni sila pro Duterte. Nagpagula sila karon base sa datos nga lagi pagawas mga igsoon is sa 2028 presidential survey ngayon lang gihimo mga igala last March by April man taron last March gihimo nila na mga kaigsuunan no 33% by nakuha ni BP Sara no 33% 21% nakuha ni Leni Robredo. Oo. Ang sunod na may gala, 10% nakuha may gala ni Isko Moreno ba ito nakakuha? Marag si Isko yata. And the 9% may gala nakuha ni Rafi Tulfo. And 4% may gala ni Bam Aquino. Bullseye. Bullseye. Ilan ni may galang gituyo, kay abi nimo ang ilang basa ay nga ni. Si BP Sara, according to the report, from 38% kuno sa ilang survey, nibagsak kuno mga igala into 33% mga katropa. Meaning, nakuhaan. Bullseye. Bullseye. Unya, nisulod karon si Leni Robredo, mga katropa, but prior pa, wala lar? Anadre sulod? Mas maayo din na to pa-interviewon eh. Bullseye. Bullseye. Prior pa baga kaigsuunan sa kining panahitabo niya. Si BP, si Leni, ningon na si Leni nga, dili na siya mag-national, she will not run into national office, mga katropa, and mag-maintain na lang siya sa mayor. Ilan yung gisakyan, mga igala, para kumbinsiyon si Leni nga, ma'am, lumalaban ka, ma'am. Nababawasan ang kay Sara, ma'am. Lumalaban ka, ma'am. Timanin na sila. After April, magpagawas na sila, mga igala, og bag-ong survey. Kay, mao magun ni ang tumong mga igala sa hearings Committee on Justice, bay? Sa kuha mo na akong komentary, mga igala, on the politics side. No? Hindi mao ni ang tumong, nga nung mintino nila nga, sige, inaton ta ni pag-ayo, dramahon ta ni pag-ayo, mga ato pa ning paliguonon ng ebidensya, pinaagi sa pagsomon sa uban nga mga butang, sige, ana tong buhaton. Para gyud ma-solidify kuno ang evidence mga higala. Bahala na mga higala, even if they are walking in the danger of what we call fishing expedition, mga katropa. Bullseye. Bullseye. They're willing to do it, mga kaigsunan. Bahala na mga igalag
naa sila naglatay-latay karon sa nipis maigala nga linya sa fishing expedition, sige lang. Karon mo palag maigala para sa ning Attorney Man Scarpio ni palag siya. Anong inyo maning apilo ni ako nga? Oh. Wala na mo'y katungod ani. Karon mga igala, nganong ilan ang gihimo? Inat-inaton para lang yun mga igala to create an impression to the people that in Sara Duterte is kawatan. And eventually to target mga igala nga maubos-ubos ang trust. Kay may na lang mo. Kay kung mo taas ang trust mga igala kang BBM, kay negative man to. Ug mo taas to mga kaigsunon, at least naakaroy credibility si BBM nga mo tudlo. Tabagin ninyo ning ako ang sunod nga kandidato. That is what they are doing. Para sa ako ang mga igala. Ano man, they do, kining tirada sa okta, ato sa okta mga igala, ay, niubos og 5% si Sara. Ni Saka si Lini ko no. Ang si Lini karon ningon naman nga, di na kuno siya magkuan. Tanaw na to ni, pag-abot karon sa kuan, kay April mga igala, magpagawas sa sana sila, bago nga. I mean, after April, human na ning ilang drama sa impeachment by, doon na ginisorbe, sultihan ta mo, naay sorbe ni. Tama, di ba? Kuan gyud na. O expected na may gala, nga ipakita nila may gala sa kining data, nga niubos yun kang Sara ang pagsalig may gala sa mga tao. Bullseye. Bullseye. Ganyan sila kagaling eh. Ganyan sila kagaling mga katropa. Di sapaw nila karon si Isko Moreno, si Rafi Tulfo, and then Bam Aquino, mga palamuti na lang na mga kaigsunan. Pero lahi gid ilang tirada sa pagkakaron mga katropa. Bullseye. Bullseye.